Sa unang pagbasa kaning sinulat ni Propeta Daniel, gihisgutan dinhi nga nakita niya ang walay katapusan or ang usa ka tawo nga miduol sa walay katapusan ug gihatag ngadto kaniya ang gahom sa himaya sa langit ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Mao ni siya ang hulagway sa kinabuhi ni Kristo isip hari. Siya mao ang anak sa Amahan, Dios Amahan, siya ang Dios nga anak, siya ang gitudlo nga hari sa tibuok katawhan, hari sa langit ug sa yuta. Pero ang gingharian niya, matud pa niya sa ebanghelyo, wa dinhis kalibutan or dili iya sa kalibutan. Pasabot, ang gingharian niya dinhis kalibutan, dili nato makita. Dili makita. Kaya ang iyang gingharian, tuwa dito sa langit. Gusto mong mutanaw sa iyang gingharian? Gusto mo? Ang unang buhaton, sud og langit. Ganahan mo musud og langit na karon? Ang requirement aron makasud tag langit, kinahanglan tang mamatay. Nya, gusto na mong malangit? Kinsay gusto nang malangit? Aon sa mo din yung gusto? Maimpirno mo? Kinsay gustong maimpirno? Kinsay gustong malangit? Na ni isa gamay squire, diri wagi ni isa. Ang tanang wa mo isa, maimpirno. Nga naman, kay ang gingharian ni Kristo dinhis kalibutan, nag-agad sa atong desisyon. Makakita tas iyang gingharian, basta mo desisyon ka nga, musulod sa iyang gingharian. Nya unsa man nimo pagkakita? Pasudlon sa Ginoo ang iyang gingharian sa atong kasing-kasing. Mo nang ningon si Kristo sa laing bahin sa kasulatan, ang akong gingharian dili usa ka lugar, dili usa ka butang. Di ka makaingon nga tuwa didto, di adire or di adire or tuwa diri or mao kini. Kay ang gingharian kuno niya naa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. So mag-agad sa desisyon. Na karon usbon ako, akong sutaon ang inyong desisyon. Kinsay gusto nga musod og langit, taas ang kamot. Nanay Jutay. So gamay na lang ang mga yawanon. Ang choir mo naghurot-hurot na tingali. Karon, unsa may mahitabo kung musod ang gingharian sa Dios nato? Di man na siya makita. Unsa may makita? Ang imong kinabuhi mausab. Ang makita, ikaw na. So mailhan na nimong tao nga naay gingharian sa Dios sa iyang kasing-kasing or nagpuyo sa gingharian sa Dios, ngano man matud pa ni Kristo, ang nahigugma sa kamatuoran, mamati kanako. So ang unag yung mahitabo, ang tao nga masudlan og gingharian sa Dios, matinud-anon, dili bakakon. Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba, lingian? Ing na tinuod ng naong nimo? Ing na ko na. Tinuod na. Ay narabay uban, pinintala nag mga naong. Kiniskisa nagkilay. Inusab na ang buhok, inusab na ang kolor. Nasay uban, dili magpakatotoo nga asawa, murag yung dalaga, magpasiksi-siksi, mag-short-short, og mugbo kayo, kinsa may imong gipaibugan. Ang pare, ana-ana des ilang dughan, ana-ana, yang riare. Nya mo kalawat ra ba, dugay ra ba kay mulakaw, haron jud maklaros pare. Nya, kinsa may imong gihagit? Imong bana mo ipakitai ana kay dugay na tong giluod nimo. Pagpakatotoo og asawa ka, pagpakaasawa og inahan ka, pagpakainahan. Ayaw pagsig inuman ng pills.
nga kunuhay di ka mamabdos. Ngano di makagustong mamabdos nga inahan man ka? Asawa naman ka, minyo man ka. Nya ikaw sa dalaga nganong gainom-inom man kag pills nga dalaga man ka? Ano man? Nagmininyo na ka? Daghan ra ba sa mga dalaga nga minyog binuhatan? Naa say mga minyo dalaga sa binuhatan. Naay mga bana ulitaw binuhatan, siging panguyab. Nga naa say mga ulitaw binyo na sa binuhatan, sige sang panukhang. Nay pare, murag bana. Nasay bana, murag pare. O ana, magpakatotoo na ta. Ug unsa may kamatuoran? Una, kitang tanan mga makasasala. Kana gyud number 1 na kamatuoran, way tao nga way sala. Mo na una ha? Lingian na imong tupad sa ikaduhang higayon. Lingian. Nya pangutanay na unsa roy imong sa. Ina. Naon to muangkon ba? Ina unsay sa nimo ron? Iguli nimo sa inyo, pangutan-an na imo mga kaubas balay, unsay sa nimo? Imong bana, muulig kadlaw na, unsay sa nimo rondong, ana. Ayaw pag sige judge kay matud pa ni Kristo, ayaw mo panghukom. Ayaw panghukom. Ikaw animala ka, ikaw sad-an kang buanga ka, ayaw. Kay parihara ta pulo sad-an, pangutan alang siya, unsay sa nimo ron? Ingon day imong bana, tintal jud ko silingan dayon. Siya, hay man ana, siya, kanang mubo kay short diha. Ana, siya mao ba? Nya ikaw dayon unsa mo say sa nimo? Siya, lami kay kang patyon. Ana. So pulos mo sadan, ikaw ang imong sa kalagot, ang iyasang sa dito kaulag. Ana, di na sa gyapon. Imong anak, imong pangutanon dong unsa imong sa adik mong kuaning computer ma. Sige na balang kog duwa ani. Ingka ikaw dong, ay ikaw san maunsa may imong sa? Isa, lami kay kang ibalik sa kong tiyan dong, may kang tagod-taguron, kay di jud ka magamit. Ana good. Nya human ana, unsa may sunod nga kamatuoran? Nakitang tanan gihigugma ni Kristo og iyang gipakamatyan aron mapasaylo ang atong mga sala. Gihisgutan na sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo ang iyang sulat ngadto sa asa to? Di ay sa gipadayag di ay. Ang gipadayag giingon diri, gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. Gipakamatyan ta og Ginoo aron ang atong sala mapapas. Kinsa man day gahatag natog sala? Kinsa man? Ang yawa. Naay yawa ron diha tupad ninyo. Tuasad sa inyong balay. Naidaghang yawa dito. Naa sa cellphone, naa sa computer, hasta pagani diri sa altar, di ay yawa diri ron. Unsa may ihonghong sa yawa nako, ay kay tas ang humili, kay alkansi kaning misaha. Jutera kay muhug anis kolekta ron. Wala na siya. Nya og tan-aw gyud nako, mga arang-arang gyud kayong pagkabutang, mayo din ayuhag humili ha kay para dakog ihog kolekta. Kana bang dadon ka ngadto sa butang nga gidili ni Kristo? Unsa may gidili ni Kristo? Ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Tanang tao nga nahigugma sa kwarta na dana siyawa, bisag mosimba pa na. Nya kinsa man ning mga taong nahigugma sa kwarta? Ang una gyud, di na sila muhog kay kolekta. Di sana sila mamalit og slot. Magsige na sila giyaw-yaw makadungog nga nanasad tay slot. Nanasad. Siya dako ra ba tarog project? Sige project kapo yan. Pero di gid na sila mapulan og sigig pamalit anang ilang mga alahas, kanang mga bagong sapatos, bagong sinina, panindot anang ilang balay, pangural anang ilang balay. Di gid na sila mapulan ana, siging patanto anang ilang kwarta, siging hatag og kana ganing interes anang ilang gipautang, bisag gidili ginas Ginoo ang pagpaningil sa utang. Interesan pag yun. Nya, unsa man na? Masud pa mos ging harias Ginoo ana,
natintal siyawa. Yang pare, sige sa gunahon na, dako baka ni Rog, kulikta niya. Itanaw na ako nga, maglingiw-lingiw ra inig-ana sa sibot. Wa na ni, kansi na kita ni. Inigsoroy nga to sa mga asirits, kay paupiron nga rin sobre, arang-arang man tanang sobre, kaya di mo nahulgan o kanang makabuslot, atong ng papel, sus, tulura sa kabuk mo paso din, alkansi na kita ni. Pero maglinya gani, Lord, thank you in taon. Kana bang malipay ra gid ta basta kwarta na. Wa gani kwarta murag para nato lusno ang kinabuhi. Di na mao ha? Ang gingharian sa Ginoo dinhi sa yuta, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagsinabtanay, gingharian sa pag-alagaray. Kinsa man ning mga tawhana ang makabuhat ani? Ang mga kabos, ang mga dato, di na mo alagad, manugo ra na, di sana makigsabot-sabot, makigpatay na. Kusog kay na mangilog, hastang parkingan nila, himuo nila dihas karsada, mamalit nagsakyanan ang karsada nga para sa publiko mo iparkingan ana nila. Ilogo na nilang karsada. Naman, naapil mo ana? Ang yuta, dili na sila mo'y naghimo ana. Ang kuno na nilang yuta, kanang tuburan sa tubig, kanang mga water tables, di na sila mo'y gahimo ng tubig. Ang kuno na nilang tubig, ibaligya na nilang tubig. Ang kuyaw, ang hastang dagat, ang kunon, ako ning dagat. Nanaron, hapit na nagubat, kay inang kunay anang dagat. Gani mo naroy usas mga dakong issue aning ato mga politikanhon rong struggle ang atong ang tawag na dito South China Sea or West Philippine Sea. Naglibog na ko ang naghay tinuod ana basta inang kunay anang dagat, inang kunay anang yuta. Unya sa atong pagsigig pangangkon, giguba natong dagat nga hinimos Ginoo, giguba natong mga sapa nga hinimos Ginoo, giguba natong atong water tables, giguba natong atong mga bukid, giguba nato ang atong kalasangan kay sigit ang pangangkon, wa tay laing mahimo ang pagguba. Tanawa ng nangangkon sa ilang mga naong, guba ng ilang naong. Lingian ay mong tupad, tanawa ang naong ana wa ba magguba? Kiniskisa na ang kilay, inusab na ang buhok, gipaputi ang naong, guba na, gipalaygit, gipanglugtab na dito, gipangbasiktomi, inom ana mga chemicals na nga matay na ng imong mga healthy cells, ang imong immune system, patay na. Tungod kay nangangkon ka ana. Ang tanawa ng mga taong nangangkon sa ilang balay, ako ning balay, no trespassing. Tanawa ang naong anang balaya, mingaw. Idi tinon. Kana mga balay nga ang mga tao mangangkon sa ilang balay, mingaw. Ngano man, no trespassing man. Dako kay na ilang kural, taas kay ilang kural, dagko kay na ilang balay. Ang nagpuyo, 2 ka tao, 3 ka tao, mingaw. Nya wa pa gyud magtinagdanay. Tanawa nang wa mangangkon silang balay, kana mga squatter, labi na naglingkod at aprisdan, hastang alegriha. Gikas buntag hangtod gabi, alegri kayo. Kumusta maron yung balay? Alegri o mingaw? Og mingaw, sa ato pa, buangon ka. Og pananglitan ganig alegri, pasabot, welcoming ka. Daghan kag i-welcome. O di ba? Musta matong simbahan ron? Mingaw, alegri. Butan mang pare. Mga naong ninyo, klaro ni Father naningkamot ko, welcome karon gani. Mag-birthday ko, kung makaabot ko karon 24, mag-birthday man ko. Nangayo ang mga ninyo og tag 5 kilo rice, haron ipanghatag sa atong mga kaigsuonan. Nangayo ko, kay umang ko'y kwarta. Kanang tao nga mangayo, kusog kay na mo welcome. Di gid na mo itsapoy ra og tao. Pero kanang tao nga moingon siya manghatag, mao nay kusog kayong mo hingilin og tao. Mo na ako dinhi, sige ra man kog pangayo, mao na nga welcoming kay ko. Nya, daghan man sang naluoy. Karon nakinahanglan kog 2,000 ka bags para sa atong ipanghatag, mga 2,100
ngadto sa ato mga kabus nga kaigsuonan aron maka-feel sila nga I love them, ang akong kinabuhi akong ihalad nila. Ang ato rong nadawat nga mga bugas nga 5 kilo bag rice niabot na og 1,439. Oh, daghan na, pakpak. 661 ka bags na lay kuwang. May tag mo abot ni unya sugdan ko nig panghatag karong 22 or 23. Gusto pa mong malangit? Gusto? Sige, apil mo hatag na to. Ihatag lang na nga rin ako. Ako na lang mo distribute kay na naman ko yung mga taong gi-entrust ana. Akong pasabot ang atong kinabuhi ba ihalad nato sa katilingban mo na ako karon mo 58 na ko, ako lang sang gi-challenge sa kong kaugalingon. Una, manghatag kog 58 ka 5 kilo rice ngadto sa 58 ka pamilya matag kapilya. Makabus ba nga pamilya? Mo na siya 58. Ay boy mo anta lang ko nig kuan atong kaugalingon. Nya ningon sa ko mopalit sa kog slot kaning atong DOPS SBFMM kaning Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ako sa ning mopalit sa kog 58 ka slots. Ako na nang gianam-anam as of the other day nakaabot na ko og 43 ka slots. Oh, gamay na lay kuwang. Inig birthday na ko ana, kumplituhon ko gina basta buhi pa ko. Kay ako badasang saad ngadto sa Ginoo nga kamura day ka mao mo palit og slot, kamao sa kong palit. Nya ako nang gihimo sa akong paningkamot nga ang akong kaugalingon dili para ako, kung dili para sa tanan. Mao na nga kining ato dinhing simbahan naingon ani ni ang iyang naong, dili tungod nako, kung dili tungod sa daghan kayong mga donors nga namalit na tog slots, matag project nga atong himuon. Karon na atay 60,000 slots kanang DOPS SBFMM. Nahalina na puntag mga 1,178 slots. Di ba? Pakpakan gyapon natong Ginoo Nya kamo, namalit na mo. Sige mo wa manggoy bonus pa der, wa pa manggoy 13th month pay, bisag tagaan pa mo bonus nga katulo ug wa gid ang Ginoo sa inyong kasing-kasing, di gid mo kahatag. Kay hasta gani kadto mga driver sa habal-habal o kadtong labandira nakahatag man. No? Nga naman naay kasing-kasing sa pagkamanggihatagon kay ang sudlan o Ginoo, ang sunod anang kinaiya manggihatagon. Wa gyud gisudlag Ginoo nga daw manggihatagon gyud na. Mao na kutob sa sudlas Ginoo mopalit ginag slot. Nya inigpalit ni mog slot, mosamot og suod ang Ginoo, mas mudaghan ang imong bahandi, mas mudaghan ang mga tawo nga makatilaw sa kalipay og kaning katagbawan. Nga naman, sige magpanghatag. Gahapon dirito ang mga choir, akong gitukod nga choir katong Streamers Choir na Guadalupe. 1985 may nagsugod ana. Ako'y ilang founder adtong panahona kuan pa ko ato kay 36 years naman So 58 minus 36 22 years old pa ko. 22 years old ako nang gitukod. Karon 36 years na. Sila'y unang ni-celebrate sa akong birthday. Nga ningon din sila nako, gihimuan ko nilag kanta, nga na chorus nga kanabang paradista ba? Ako yung itong ibutang tarpaulin dito, paradista. Nga ningon din sila, apan karon kay ang tawag ko nila ko, kabos nga dongsyano. Dito sa bukid ba kay ngarga raman kabos nga syano. Pero karon kuno tan-awa, bisan kabos pari na. Wala nila gibutan dito tan-awa bisan kabos daghanag kolekta. Nya ingon din ko wa gid din ako damha nga sa una magsigi kog pangarga nya ming hatag yung kog higayon nga makatukod ko og choir
aron akong ma-share ang akong gamay nga income. Piso-piso nga income. Unsay gibuhat sa Ginoo, nakatrabaho ko og bangko. Land Bank of the Philippines, kaya ni-graduate ko Commerce Accounting. Share na sad ko gatos-gatos. Wa gyapon mahurot, gihimo na gyud kong pare. Share na sad ko og 1,000. Wa gyud mahurot, gihimo na gyud kong Paris Priest. Share na gyud kog milyon-milyon. Ya din managikan, gikan ninyo naming apil sa akong kausa, kay ako ni apil sad sa kausa ni Kristo ang paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabus. Si Kristo naghari sa kalibutan, pinaagis mga taong mahigugmaon sa mga kabus. Ang kamatuoran mao kini, bulahan kamong mga kabus, kay magpuyo ang Ginoo dinha kaninyo. Apan alaot kamong mga dato, kay ang yawa mo'y magpuyo diha ninyo. Munang magsigi ra gyud mog pangigi anang inyong mga butang, sige ra gyud mog kalagot anang mga taong mangawat sa inyong butang. Apan ang kabos sama ni Maria ug ni Hesus, bisan mismo ang ilang kinabuhi gikawat sa mga tulisan, atubangan ni Maria gikawat ang iyang anak ug gipatay. Wa gyud masuko si Maria. Nganuman kaingos Maria, sige patya, mubalik na sa iyang gingharian didto sa langit. Ug kamong tanan, matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, ang tanang tao maghilak tungod kaniya. Maghilak, nganuman, hukman taniya sumala sa atong belonging. Hain man ta na bilong, ni Kristong hari o ni demonyo nga hari sa mga bakak? Ni Kristo nga hari sa kamatuoran o ni Satanas nga bakakon? Nya inighukom na niya ana, anha ta maghilak. Kung pananglitan, i-rejecta. Apan kadtong maghilak, kuyog ni Kristo dinis kalibutan, magkatawa sa wa nay katapusan dito sa langit. So manindog ta kadtong mukuyog ni Kristo.